Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Ang importante niya nga malipay lang siya uban sa lalaki nga iyang gikauban. Kaya usang pa di ay nagbabayhana. Thrill seeker na si Amy ma. Busa way problema kung makigbuwag ko niya. Usabot na si Amy. Agi mong manghod. Si Sarah mo'y unahon akong panghangyo. Nakasiguro ko. Muoyon si Sarah nga mo-file sa annulment aron makasalming duha. Anton, wala ko makasabot sa gusto mong mahitabo. Murag, pagkahikitan ko ang nakong kagubot sa atong pamilya. Ay kabala ka ma. Makigsulti lang ko ni Sarah pero di ko mamugos. Sige, sige Anton. Please, ayaw intahon ko hatagig problema. Tingalig mamatay kong sayo. Dong, dota. Unsa duwaon bugart Keso. kiso. Cheese ba? Cheese. Ay, kapoy ka duwa oy. Pildi dayon. Napapili raman ko. Aron di ka masuko. Bagay. Oh. Ikaw mo. Anong sige magiging? Ngita juga sumagay, no? Ngita juga sumagay? Ang bugiro man ka. Bisig di jud kumao. Papilipildi pa jud. Di ka maoy. Kamao lagi ko. Ada, doa ta na. Ay, di lagi ko. Aw, unsa man atong duwaon? Ingon sara kanang duwa para sa mga bata. Mo ba? Aw na ko'y duwa para dagko dong. Tiyaman. Laptikanay ta mata. Ari. Di ko'y sakit ana. Na ano gaganang sikitay kinay kagsuk magay. Ano na di ka bata? Di oy. Papa ko. Oh, tangin dota. Balik ka ko no? Papa ko. O giro ay. Giro ano mo na nga? Hambog na kira. Lagi. Okay, bahala ka. Basta din na kami kiduwa. Ano ka? Bantay tawgon ko ng mga bantay lang yun. Bantay lang yun. Di lagi. May pamunika akong duwaon. Asam ka? Duwa ka komunika. Ah, sige dong, sige dong. Pinangga ka kayong dumati ang bata na. Samot na yun nga di makakita si Dong Anton sa bata. Sara, wa mo makahuna-huna pagpabunyag sa bata? Naguna-una baya ma? Mananghid bitaw kong Mateo nga katong gihatag niyang kwarta mo ay akong gamiton sa handa. Kinahanglan biya gid nga atong pakanon ang mga ninong ug ninang sa bata. Ayaw na lang gamita, Sara. Iandam to alang sa ugma sa bata. Ako ray mahibaw sa handa sa buni. Maikog ko mauy. Usabay ba ikog? Nga gusto man kong bungga ang bunyag sa akong apo. Imbitaha sila si Papa nimo, Sara, ug ang imong mga igsuon. Bongga gid ay ang bunyag ni Inday Barbie. Si Anton, imbitahon ma? Naara ninyong duha ni Mateo kung imbitahon pa ninyo si Anton. For sure, dili gid siya malakip sa mga ninong ug nina. Dili sa ko musugot nga maapil si anak ma. Kung ako lang gani pabuton. Dili na lang siya mopakita sa mga okasyon. Akong sultihan. Di sab ko ganahan nga iuban niya katong iyang kalivin. Wa gyud ko'y ganas batasan ni atong babayhana. Kano sa man ang bunyag ma?
Kamoy magbuot ni ana. Andama lang ninyo ang birth certificate sa bata o pagsusi mo sa simbahan. Pakas overload di tayo ni Dong. Ha? Nga naman. Bunyag naman ang anak Unsa? ni Dong Mateo. Si Inday Barbie. Bunyag naman pohon. Bunyagan? Oh. Kanusta? Kana mo wa ko kay bawo kanu sa adong. Ay mangudi may pangupengon din eh. Dalig nagkasabot na sila. Kanu sa agid bunyag sa bata. Kanay. Na. Paduong na dire. Dong. Kuya ni mo oh. Di aday brad ako, Anton. Brad! Lingaw na ko ni Brad. Ayaw ko, agbay, oy. Ha? Hindi magkapaagbay na ko dong. May bawo biyagig ka nga pinangga kay kanako ha. Bitaw. Nung alaw. Oh, nung alaw. Karon di ay. Di na. Kontra na ta. Lo. Oh. Ha? Kontra na ta. Gayg oy. Lo. Ngano man taon dong nga makigkontra man kanako nga pinangga man kay kanako. Lo. Imo gugong maguwang gud. Bitaw. Guwang bitaw. Pero, nilog man kami ka. Oh. Unsa? Anong nung ka? Mong anak mo ni kanako. Ako may iyang papa. Ako ra ang munika. Ako ra siya. Natultulan ko na gyud ang inyong bay, Anton. Dili gyud ko nimo dadon din he. Pues, ni anak ko sa inyong bay. Hain man ka siya. Ni araman i-parking ang iyang auto sa gawas. Tuyoon ka niyag park ang iyang auto aron dili makabantay katong Sara. Mao na kini ang ilang gate. Mangayo ba ka ko katahuran no? Or mo diretso na lang gyud kog sud. Aron doon ako'y masakpan. Oh, may tambok na migawas ay. Kinsa man ka ni? Akong kamyon. Oh, uy. Namay ni kamay na ko. Yay. Nindot nila. Nindot rin ba kayo na no? Siksik yun. Naku isampot. Nakaila ka na ako? Uy, hala. Dito mo di kaskasala sa akong Dong Matiog ni Sara, no? Maayo kay nakahinumdum ka. Lumdum eh. Nga sa ato pa, nahinumdum sab ka. Unsa ko sa kinabuhi ni Anton. Kana. Wa ko'y know-how. Wagid ko ipanghambog ni Anton? Nga ako ron mao'y bag-o niyang girlfriend? Sorry. Shit. Hain si Anton. Lo. Wala ba ko may babu? Niyang yung auto, Oh, o niya mo ingon ka nga wa ka kay baho kung hain siya? nalagi siya ang ako uwan ako ibaw hain siyang kwartuha nga mipahuway kay ang iyang kwarto ginadaan naman ni mama niya is PO. Musod ko. Oops, dili hangjan ka na lang hangjan ka lang Unsa? ha? Unsay? Hangjan ka na lang dyan. Maglibog ko nimo ay. Ingon akong ma'am. Basta di mo sud nga di pa sulo na kaila. Kanang di ko kaila ba? Di ko pa sulo din eh. May gani kay wa ka makiti sa among sikyo. Buisit. Kita bibisit. Ikaw, Ako? ato ko magpaabot sa iyang auto. Dong. Ay na lang gug kasuko na ko dong. Kaniadto close ba kay ta ha? Ninumdum ka? Nag-uban tang Sara sa beach. Bitch? Oh, Oh, no. Kauban to Sarah. gusto ka nga usbo na tong pagato na to og beach? Bitch? Gusto ko, bitch. Gusto ko ligod dagat. Unya, himo ko palasyo. Suma ba dong mag-beach ta? Ina si Sara og dada ang munika. Nuban mo ni ka? Hmm. Di ko eh. Oh, ano di
man ka? Hindi lagi ko. Maldito juga da. Di ko ni Moy. Dong. Paminaw ha. Paminaw dong Mateo. Dili na ko manghilabot sa munyika. Imo magkato. Imo na to siya. Ha? Okay? Nakasabot ka? Koy, di lagi ko. Oh, Ungo. lah. Dong! Dong, Anton! Oh. Dong! May mong new girlfriend! Oh, usa? Wa ko'y batas ang pabayana. Wa yun ba ikog nga nagsinggit-singgit? Napugwat lang ko gikan sa pagkatog. Ang bata, Nakatog raman, ma. ano bang mianhi man ka to siya? Dungog mo at singgit! Nahibaw na midong nga ang kauban to sa imong mag-uwang pagkasal ninyo. New girlfriend ko no, siya Brad na ko Anton. Hain naman sila. O na, sirit na. Sakay atong babay. Singgit-singgit, bara. Dinhi di ay si Brad Anton nimo? Dini ma, iyagan ni ko agbayan. Friends ko no mi. Di na siya gunit munika, oy. Og mituosad ka. Ba't lang? Iya ka lang giayo-ayo aron musugot ka nga magunitan niyang bata, Mateo. Mateo, imo gani pa ko gusto ng imong Brad Anton sa bata? Biyaan ka na mo din ni Barbie. Unsa? Sige. Singgit na din kay wilay makadungog mo. Gawas na ako kining dakong wanang sa kamaisan. Sige na. Wa ka lang makasabot. Unsay wa na ko masabdi ha, Amy? Unsay wa na ko masabdi? Abi na kong dili na mo pitik ang akong kasing-kasing. Nagselos ko! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!